Umusig na.
So, maayong hapon, mga igsoon ko dyan ni Kristo, maayong pag-abot din sa parokya sa Holy Cross, o sa atong ikaduhang adlaw sa tuang Nubida Misa. Pangandam, alang sa kapistahan sa itong mga patron, San Roque ug San Vicente Ferrer, ug ang pagkakaplag sa krus. Ato karong ilakip sa itong hiniusang pag-ampo, pasalamat, ug ang mga paghandom sa mga kalag. Thanksgiving Mass for all blessings received, offered by Napoles family. Prayer for the souls of Adriana, Berloy, Marilu, Amado, Chelo, Carmencita, Serio, Braulia, Pedro, Simcona, Feliciano, offered by Napoles family. Pamisa alang sa mga kalag nilang Alejandro Amad, Cecilia Amad, Froilan Amad, Basidilisa Amad. Ang nagpamisa, Marlon Amad. Pamisa sa kalag nilang Ernesta Tabanas, Roberto Tabanas, Gregoria Babayo, Lorenzo Antig, Teresita Antig, Michael Guado, Feli Tabanas. Offered by Crosel Tabanas and family. Alangsad sa ni Laundrico Babayo na nag-birthday, offered by Priscil Tabanas and family. Pamisa sa kalag ni Jocelyn Ancot, nagpamisa Beth Dawis. Pamisa sa mga kalag nilang Alfreda Nomeran Vallejo, Angel Alpeche, Feli Nomeran, Primo Nomeran, Edward Daitolco, Glenn Abadilla, Shano de la Serna, Feli de la Serna, Silvia Sanchez, Esther Pilonio Amparado, Restituto Amparado, ug sa tanang kalag sa purgatorio ang nagpamisa Jamaica Vallejo. Pamisa alang sa makalag nilang Prudencio, Josefina, Maria Melma, Evaristo, Patricia, Ildefonso, Sinon, Julian, Filomena, Mauro, Vicenta, Francisco, Natividad, Melanie, Marcela, Anastasio, Maxima, Arnaldo, Rinaldo, Pedro Jr., Ricardo, Lorenzo, nagpamisa, Rodolfo Torion and family. Kini nga misa atong ihalad alang sa katuyuan sa tuang Santa Papa, Papa Leo XIV, sa atong Arsobispo sa Sugbo, Most Reverend Alberto S. Oididi, Doctor of Sacred Theology, ug sa atong Kura Paroko, Reverend Father Promencio Mahusay. Magampo kita, tinabang usab sa atong mga patron, San Roque ug San Vicente Ferrer, aron dadon ngadto sa Dios sa atong mga kabalakaw, panginhanglan, lakip ang mga hangyo nga naampo, hangyo sa pagampo nga nadawat sa parokya. Ani ay tawag sa kaslunon, unang tawag, si Carl Anton Sinisa Mahusay, 34 anyos, nga taga Mohon, Talisay, City, Cebu, anak ni Antonio del Valle Mahusay ug ni Lydia Castro Sinisa, both mga asawa ni Lorraine Vidal Dawal, 38 anyos, taga Mohon, Talisay, City, Cebu, anak ni Leonelo Martil Dawal ug ni Araceli Gaisao Vidal. Kung ando naman sila'y mga kabilinggan, palihog lang pahibalos sa opisina. Palihog, mangluhod, pagampo sa dili pa ang santos nga misa. Sa ngalan samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. O Isus ko, pinaagi sa putli uyamot nga kasing-kasing ni Maria Santissima, ihalad ko kanimo ang akong mga pagampo. Buhat ko, kalipay og mga pag-antos ning adlaw, uban sa santos nga misa sa tibok kalibutan. Ihalad ko sila alang sa katuyuan sa imong mahal nga kasing-kasing,
aron maluwas ang makalag o kabayaran ang mga sala. Ihalad ko sab sila alang sa katiuan sa mga obispo ug kaparian, ilabi na sa mga apostolado sa pag-ampo nga magkahiusa unta ang tanang mga Kristiyano sa tibok kalibutan. Amen. Pag-ampo alang sa proseso sa kanonisasyon ni Halangdong Teofilo Kamamot. Magagahom og kanunay nga buhing Dios. Ang imong grasya ug ang gugma alang kanimo maong naghimo sa imong alagad Halangdong Teofilo Kamamot sa paghalad siyang kinabuhi diha sa pag-alagad kanimo isip pari ug obispo. Usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon, makanunayon sa pag-ampo ug mangyatagon sa gugma alang sa kabus ug sa mga nanginahanglan. Itugot ngang iyang hiyas maghatag sa tanan ug makanunayong panag-ingnan ug makita sa simbahan ngangay sa ibayaw sa kadungganan sa mga altar. Isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasingog nining imong alagad, mapausanon kaming nangalyupo kanimo nga imong itugot kanamo kining among gipangayo. Sa ngalan ni Jesucristo, among Ginoo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga naa sa malangit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matagal daw, ihatag ka namo magpaglawan. Pasaylo ang kami sa among mga sala. May nagapasaylo kami sa mga kasalanan namo. Dili mo kami itugyan sa panalay. Inunua lawas kami sa dawatan. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasama, karunod sa oras sa aming kamatayan. Himaya samahan ug sana ug sa Espiritu Santo, Imayon sa sinugdan, karunod sa gihapon, hangtod sa pahangturan. palihog manindog, alang sa Regina Cheli. Rayna sa langit, paglipay, Alleluia. Hallelujah. Kay siya nga nahimo kang ang ngayan sa pagdala, Alleluia. Nabanhaw sumala sa iyang giingon, Alleluia. Iyampo mo kami sa Dios, Alleluia. Pagsadya o paglipay, Berhen Maria, Alleluia. Kay tinuod nga nabanhaw ang Ginoo, Alleluia. Magampo kita. O Dios, nga tungod sa pagkabanhaw sa imong anak, nga si Kristo among Ginoo, naglipay ka sa kalibutan. Itugot na ngamuyo kami, nga tungod sa iyang inahan, ang Berhen Maria. Makaangkon kami sa kalipay sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo, Imayon sa sinugdan, karunod sa gihapon, hangtod sa pahangturan. sa ngalan samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Palihog manglingkod. Maayong hapon, pag-usab, mga igsoon ko ni Kristo, aniya kita karon sa ikaduhang adlaw sa atoang nobena misa. Atong pilgrims, magagikan sa Senior Citizens of Basak Pardo, Don Vicente Rama Memorial Elementary School Teachers and Parent Patrol with Area 2 Chapels, Laguna, Ulap, Canaan, Yati, San Isidro, Bacjaper, Santo Niño, Bacjaper, and Sunshine Valley. Atong choir from World Apostolate of Fatima, atong mass sponsor, Mr. and Mrs. Eric Sakul and family, Alibiado family, and Lectors Ministry.
Palihog nindog. Ngalan samahan ng ako sa Espiritu Santo. Ginoo manakan ninyo ang naposolong santos na minsan ng upat Domingo sa Pasos pagabanhaw gaduhang adlaw sa atong pagpangandam sa pistahan sa atong parokya sa bala ng krus. Uban sa mga tuyan ng intensyon, inulsulan ang mga sala, mga higita sa gugma o pasahilo sa atong Ginoo. Nagakumpisal ako sa Dios, mga gahom sa tanan, kanyang maigsuon ng alapas ko na kuyamat sa nahuna sa pulong sa buhat. O sala pagbuhat sa kinanglang buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala. Usan nga moyo kang Santa Maria, kanong naing ulay, tanang manghel, mga santos, kanyang maigsuon kung yampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ng tagita sa Dios, mga gahom sa tanan. Pasayloon sa atong mga sala, dado ng tagita niya nga atos kinabuhing dayon. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Himaya sa Dios dito sa mga langit.
Magampo kita. Magkagagamog tunay nga Dios, dada kami nga nasa katilingban sa mga makatagamtam sa kalipayng langit nun. Aron madangat na mo ang paupsanon, gumikan sa kaligo ni Kristo ang among maayong magbalantay. Kiniya mong ipangayo, pinagi sa mong Ginoong Hesus Kristo, imong anak, buhi ug hari, uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Unya mitindog si Pedro uban sa napulog usa ka apostoles, ug sa makusog nga tingog mingon kanila. Mga igsuon kong Hudeyo, ug kamong tanan nga nagpuyo sa Jerusalem, pamatian ninyo ang akong isulti karon. Busa ang tanang mga tao sa Israel, kinahanglan masayod, nga kining maong Jesus nga inyong gilansang sa krus, gihimo sa Dios nga Ginoo ug Mesiyas. Sa pagkadungog niini sa mga tao, natandog sila pag-ayo, ug giingnan nila si Pedro ug ang ubang mga apostoles. Mga igsuon, unsa may among buhaton? Unya miingon si Pedro kanila, ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglan maghinulsol, o magpabunyag sa ngalan ni Jesucristo, aron pasayloon ang inyong mga sala, ug madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. Kay ang saad sa Dios alang man kaninyo, ug sa inyong mga anak, ug sa tanan nga atua sa layo, tanan pagatawgon sa atong Ginoong Dios. Nangaliyo po si Pedro kanila, ug miagda nga nag-ingon, luwasan ninyo ang inyong kaugalingon sa silot nga gipahamtang niining daotang katawhan. Daghan kanila mituo sa iyang mensahe, ug nagpabunyag. Mga 3,000 katawo ang nahidugang sa pundok sa mga magtotoo ni adtong adlaw. Ang pulong sa Ginoo. Magbalantay ka na ko ang Ginoo, wala na'y magmakulang. Akan ako. Magbalantay ka na ko ang Ginoo, wala na'y magmakulang. Akan ako. Sa lunhaw nga sipsibanan, iya ko nga gipapahulan. Sa daplin sa malinawon nga tubig, iya kong gidala. Iyang gihupay ang akong kala.
Siya kung agitultulan sa matarong nga mga agianan, tungod sa iyang ngalan. Bisan kon maglakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ko'y kahadlukan niya dautan. Kaya na ka man sa akong kilirahan, sa imong igbubugaw ug sungkod, giatagan mo ako o kaiso. Gihikyaran mo akong lamisa sa akong atubangan. Samtang nagtanaw ang akong mga kaaway. Gidihugan mo ang akong ulo, uhuglana. Nagawas gayud ang akong imnana. Ang kaayo lamang kaluoy, maoy nagasunod ka nako. Sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi, ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo. Sa mga katuigan nga umaabot, magbalantay ka nako ang Ginoo. Wala na'y magmakulang, akan ako. Kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Pedro. Kay balaygon ba kung mag-antos kamo sa kastigo nga angay kaninyo, tungod kay nakabuhat kamo dautan? Dili gayud. Apan kung giantos ninyo ang mga pagdaog-daog, bisan pa sa inyong pagbuhat sa maayo, manalangin ang Dios kaninyo tungod niini. Gitawag kamo sa Dios aron mag-antos. Kay si Kristo nag-antos man tungod kaninyo ug naghatag kaninyo panig-ingnan aron inyong sundon. Wala siya makasala ni mamaka. Sa dihang gibugal-bugalan siya, wala siya mubalos sa pagbugal-bugal. Sa dihang gisakit siya, wala siya manghulga. Hinunua, iyang gisalig ang tanan sa Dios, ang matarong nga maghuhukom. Dito sa krus, gidala ni Kristo diha sa iyang lawas ang tanantang mga sala, aron dili na kita magpakasala, kung dili magkinabuhi nga matarong. Pinaagi sa iyang mga saad, nangaayo kamo. Kamo kaniadto
sama sa mga karnero nga nangisalaag. Apan karon gidala kamo pagbalik aron magsunod sa magbalantay ug tigpanalipod sa inyong mga kalag. Ang pulong sa Ginoo. Ang inumanakan ninyo. Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinun-an, sultian ko kamo. Ang tao nga di moagi sa pultahan inigsulod niya sa turil ug mukatkat hinuon sa laing bahi ni ini, kawatan ug tulisan. Apan ang magbalantay sa mga karnero musulod agi sa pultahan ug ang pultahan ablihan sa portero aron makasulod siya. Mamati ang mga karnero sa iyang tingog ug ginigtawag niya sa ilang tagsatag sa kangalan ug baguna siya kanila sa ilang paggula. Kung natuwa na sila sa gawas, maguna siya kanila, ug ang mga karnero musunod sa laing magbalantay, managan hinuon sila kay wala man sila makaila sa iyang tingog. Isa-isay ni Jesus, kanila kinimaw sa bingay, apan wala sila makasabot siyang isugilon kanila. Busa mingon sa Jesus pag-usab, sultian ko kamo, ako ang pultahan sa mga karnero, ang tanan nga mianhi una kanako, mga kawatan ug mga tulisan, ubusa wala mamati kanila ang mga karnero. Ako ang putahan ug ang musulod agi kanako maluwas. Musulod siya ug mugula ug makakaplag siyang masibsib. Apan ang kawatan moanhi aron lamang sa pagpangawat o pagpatay o paglaglag. Ug mianhi ako aron makabaton kamo ug kinabuhing madagayaon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong gabi ka natong tanan. Ini kaupat nga Domingo sa pagabanhaw, ikaduha nga adlaw sa atong pagpangandam sa kapistahan sa atong parokya sa Balaan nga Krus. Ug atong ritsuan ng pamalandong sa mga pagbasa karon ilabi na ang Ebanghelyo na naghisgot ug nagpahinumdum kanato sa atong Ginoo ang maayong magbalantay. Nagit siya pulong hulagway, maayong magbalantay. Kay kita magbalantay pod, pero dili sa tanang higayon maayo. Ug ang pipila dili po magbalantay kundi manghimantay. Gusto siya nga pagbantay sa usag-usa. Adunay tay katungod o katungdanan sa matag usa kanato nga atong gibantayan. Sugod sa tag sa kapamilya, sa mga pundok, organisasyon sa simbahan, sa mga tapok-tapok o tanan nato sa simbahan, sa gobyerno o sa bisan unsang grupo o pundok nga mag-alagaray gurunta ang matag-usa o magbantayay ang usag-usa alang sa kayuhan sa matag-usa.
Kung atong nadungog ang iyang mga pulong, ako ang mayong magbalantay, ang nauna kanako, mga tulisan ug kawatan. Nanong gingalam niyang tulisan ug kawatan. Ang ilang tuyo ug tumong dili paghatag ug kaayuhan ug kinabuhi sa mga karnero nga iyang gibantayan, nga gihulagway nga kita. Iyang karnero sa iyang panon, nga iyang bantayan, nga mahamutang sa maayong kahintang. Apan ang nauna kaniya matud pa sa iyang pulong sa Ebanghelyo, kawatan o tulisan. Inigsulod nila sa turel ug mukatkat hinuon sila sa laing bahin ni ini. Dili moagi sa saktong paagi. Dili moagi pultahan. Kanang di gani moagi pultahan, di ginatag-iya. Mukatkat gani bintana ug atop. Amo gani mga kawatan ug tulisan. Kapanay laing bahin, kining gitawag og pagtan-aw nato, ang pagtandi siya ang atong Ginoong Kristo, ang may magbalantay o kita ang mga karnero sa iyang panon nga gibantayan. Kung anong gigamit niya ang kinigitawag karnero, kay naman makita sa ilang kahintang. Na kasagaran nila, nagbuhi og mga hayop, magbantay sa mga hayop kung karnero, mga bantayan, na ituril, gitawag og sheepfold, o magbantay gitawag shepherd, o pundok sa mga sheep, herd, o kinahanglan og shepherd. Nganong bantayan ang maong mananap nga mga karnero, tingali nakadungog ta para atong balikon. May kining klase sa mananap gawas dito sa ilang dapit. Mao ni ang usas klases mananap nga walay gitawag, walay kahimuan kung siya lang, kung sila lang. Una, kinaiya ni ining mga karnero, walay gitawag og sense of direction. Dili sa kibaw asa padung. Nagkinahanglan siya og mugiya og mubantay kaniya. Apan laing punto sa niining gitawag og mga karnero, napoy laing karnero nga dili puti ang panit o balhibo. Itong lagom. Gitawag og black sheep. Dili lang ni kanta o illustration. Na nakadungog ta usanis mga gihadap nga kanta in graduation no, sa mga high school, mayngon dayon, goodbye Papa, let's pray for me. I was the black sheep of the family. Hilak-hilak dayon. Logolog. Diha, kutobra silak. Sa panahon hilakan, huwag yung black sheep. Kaya sa mga karnero, og tawag ganik black sheep, ang yang bulok sa puwan, ito yung balhibo, lagom o itom, siya ray mas taas-taas og IQ sa mga uban yang kaubang karnero. Nasa sense of direction. Manang manglawgaw. Ug wa gani ang may magbalantay, mamuli ni. Mag-shepherd no? Sabi ni Saya, in English pa, magpa-as-if. Mamuli. Mutingog po, murag tingog sa good shepherd. Di magsundon. O yung dadkon, ang makauban niyang karnero, dili ngadto sa green pasture, kundi adto sa dapit sa kapildihan. Pakuyugo niya ang ubang mga karnero, nunot niya adto sa pangpang. Ini kahuman iyang biyaan, mga hugtong tanan. Umang makabantay ang mayong magbalantay nga naa na ning black sheep, iyang ipadayag ang iyang katungdanan sa pagkamayong magbalantay nga nagdaog staff. Ang mga opisina, daghan kay sakop, gitawag staff. Apan ang may magbalantay, usaray ang staff, sungkod. Kita mong dadon, Pontifical Mass, Obispo, the shepherd of the church, of the diocese, of the people of God. Susama ni Hari David, susama sa katungdanan ng ipadayag sa itong Ginoong Kristo.
o sa katuyuan o kapuslanan sa gitawag og sungkod kung staff or cane. Ang purma ng ano? Aron inigdaan niya igiya sa mga karnero asa padung at tuslunhawng sipsibanan. Kung na yung mga mananap nga mutukob o muhatag o kadaot sa mga karnero, gamito niya ang sungkod o panalipod for protection, for guide, direction, and for protection against evil or other animals nga mga predators, no? Mga bangis nga mukaon sa mananap. Yang panalipdan. Apan kung tuwa ganitong gitawag o black sheep, yang luwason ang ubang mga karnero nga mahug sa pangpang, no? Balihon niya ang baston. Ito nga na, cord. Ibutang sa liog. Aron masalbar sa mga kadautan nga gihimo sa black sheep. Ug ang black sheep iyang piangan. Aron din na makahimo sa dautan nga tuyo. So sa may talanahon sa katilingban ni ini, yung na pita. Apa nakuwangan ta sa gihimo sa maing magbalantay, bantay lang ta. Mura ba og sama sa sitwasyon nga maingon dayon nga pwede itan-aw ko sa akong butang kay napa ko'y paliton, itan-aw ko palihog ha, may ka, akong tan-awon. Pagbalik niya, nawa na ang butang, haman akong butang, ako ba itong ipatan-aw nimo? Siya ako bitong gitan-aw, mo itong diha may nikuha, ako lang gitan-aw. Bila kahigayon nga susama ta anak, manghinan-aw, manghimantay, dili magbalantay. Siya ang atong modelo. Dadunta sa kayuhan, kinagitawag green pasture, from this world to the next world to come, giyahan tas panaw sa pagtuo. O nga mga magbalantay, iyang piangan, iyang silutan, iyang disiplinahon na sa atong panahon karon wala na nato makit-eh. Unay gamit ang magitawag disiplina. Magbagulbol ang kanunay ang mga idadiran nga gitahasan tas pag magbalantay. Bantayan ang sunod nga generation, pitulon, disiplinahon, piangan, dili patsyon. Kastiguhon, aron makaila sa sayop nga gibuhat, apan sa atong panahon karon dili man mohimo ang magitahasan og magbalantay, magbagulbol raman, masige ra mag-ingon, mao gining mga batan-on karon, gahi na gyud ko, di na masugo. Sige lagunit og cellphone, ug ang nagsulti nagsige pugunit og cellphone. Mo na sa matang higayon din ako kahap makadungog ko anang mga idaran para ako pagkataas musulti ana mao gini mga batanon karon ako yung punan inon ako mao pod niya mga tinguan karon mga idadiran karon lahi na pod na di na madlong o mga batanon pananglitan kadaghanan nakasa sa pagbuhat o di mao. Ang sapon nato kadaghanan nga itag magbalantay, wa pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Wala may pakungon tang duha. Kita antas may magbalantay, prehar man demo. So ana unta. Layo na kaay ng tan-aw natong corruption, gubat-gubot nganong naing-ani ni nanukad na sa tagsa-tagsa kapanimalay nga tingali ang mga ginikanan o ang mga itugyanan ni ini, the guardians and the elders, wa mubuhat sa angayng buhatonon isip magbalantay nga susama sa paggiya sa maayong magbalantay. Ngunit sa halis nato, by baptism and the rest of the sacraments, we share this responsibility, Christian as we are.
not only to pray, the sanctifying office or the priestly office, not only to govern, but to serve the kingly office. And not only to teach the prophetic office, but also to discipline, because we are disciples of Jesus. And any disciple of Jesus himself must have the context of discipline. Ang pangutana, hain na karon. Apo kung ilang sitwasyon nga itandi, aron makadungog puning di minaw og mga tuog. Ngay talanahon ako nakita ba sa mga parehan ako pagidaron pataas, kanang gitawag og discipline. Ya sige tag-ingong mga disipulo ni Kristo, pero way disiplina. Sa mga parehan ako pagidaron, di pagtandi ha, paghandom lang. Parehan ako pagidaron pataas, tingali makahinumdum ta adunay pipurihang panghitabo. Ang muhatag og disiplina nato dili gani ang mga ginikanan, kundi ang mga magtutudlo. Ug diha sa classroom makita ang ilang magtutudlo, dili lang mutudlo, ang pagtutudlo dili tingin ko para staff, protection, direction, protection, and discipline. Magdaog stick ang mga magtutudlo sa una. Para unsa man to? To terrorize the children? No! Kung disagree yung anak nga papanghadlok, dili ay. Kay pipila siguro nato bungatas gihimo sa mga magtutudlo kaniadto. Ug tanawa ilang gihimo nga nakatabang nato. Inigsud sa classroom magda sa stick. So then, so kis haba mga bata, sabag kayo. Yagaw man kayo, ibunal na yun sa table, sa lamesa. Mo, ano din ta? Unsa man na, attention. Hay man na, nagubot magkaraw tong balay. Tabi magdungan. Di po magdungag paminaw, magdungag tabi. Itagsa ng minaw karon, ha? Di ba? Inighapak sa stick, a signal giving attention. Paghana na nga to, mga estudyante, yan ang ikwaon, direction, pointing the stick to the blackboard colored green. Direction. Our class for today, our subject for today is about science, for example. Direction. From attention to direction. Karon ay katulo na may maglihok-lihok, magdagandagan diha. Ako ang stick. Discipline. Hay naman na ron. No, na, kung na mga mong balaod dire, mutanag yung kuninyo, giunsa nyo niya pagpanday ng balaod, nganong nangawa na, nanahan siya kung maminaw sa inyong tubag. Nganong ang mga kabataan, gitagaag protection. Wala naman tagaig protection o balaod nga klaro ang mga magtutudlo, ang mga ginikanan, aron mga disiplina, magpadayon, dili sa pagdagmal, kundi sa pagbunal. Sa linya pasbalang kasulatan, a paraphrase from the book of Sirach, spare the rod, spoil the brat. Nisaya, dili latiguhon ang bata, magyagaw inikidako sa pulong o sa huna-huna. Sa ato ko nang hinuktukan, unsay connection sa atong gibasa the Good Shepherd, kita sad nga magitahasa nato dili lang sa atong panahon karon kundi sa maabot pang panahon. Kay gitay gitugyanan sa matag usa ka nato nga magatiman, magbalantay, manalipod sa usag-usa. Manindog.
Nagtuwa ko sa Dios Amahan, magagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug ang Kristo yang nagabugtong Ginoo nato, gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Yanak na Maria nga Birhen, gisakat sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gidubong, mikudsad sa mga minatay, tulo ka adlaw na banhaw. Misaka sa langit, naglingkod sa tuos sa Dios ang Amahan, magagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya ang paghukom sa mga buhig sa mga minatay. Tuwa ko sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, kambitan sa mga santos, pasaylos mga sala, pagabanhaw sa lawas, kinabuhing dayon. Amen. Pagampo sa katawhan, magampo kita ngadto sa Dios ang magagahom nga Amahan nga pinaagi sa iyang Espiritu ibanhaw kang Kristo ug maghatag usab kanato kinabuhi sa atong mga lawas nga may kamatayon sa pagtuo kita moingon. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang simbahan lukop sa tibuok kalibutan, magiyahan sa Espiritu sa nabanhawng Kristo, ngadto sa tanang kamatuoran, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga kanasuran magwagtang sa mga kalainan nga maoy hinungdan, sa pagkabahin-bahin, hinuon tungaon nila ang mga makabot nga pagkamanugsuon sa tanang tao, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga problema nga gisagubang sa atong nasod karon, magdala ka nato ngadto sa mas dakong kahiusahan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pagampo. Nga ipadayag ni Kristo ngadto sa mga masakiton ug sila nga nanginahanglan nga iyang mga pag-antos sa krus, mao'y magdala kanila ngadto sa himaya sa pagkabanhaw, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pagampo. Magampo kita sa kinising-kasing alang sa kalinaw dito sa Middle East ug sa kalibutan. Himuan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pagampo. Magampo kita nga ang mga nasod, manimuha unta padulong sa masagputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pagkingsangka, ilabi na sa mga kahimanang nuklear o mga pangulo sa kalibutan. Mupili unta sa dalan sa dialogo o diplomasiya o dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pagampo. Magampo kita alang niadtong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat, nga ang kalinaw sa labing madali, mapadangat na unta kanila, ug nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusayng kahimtang ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pagampo. Nga ipadayag ni Kristo ngadto sa mga masakiton ug sila nga nanginahanglan, nga iyang mga pag-antos sa krus mao'y magdala kanila ngadto sa himaya sa pagkabanhaw. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pagampo. Nga inuon tang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga hanang Don Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pagampo. Nga ang nabanhawng Kristo magpuyo dinha sa atong kasing-kasing ug maghiusa kanato diha sa iyang gugma. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pagampo. Nangit ng Amahan, gibanhaw mo sa Jesus gikan sa kamatayon. Nituo kami nga makahatag kag makabuhing gininhawa sa among mga batuon nga kasing-kasing. Pangayoon namo nga imo kaming mugnaon pausab ngadto sa katapusang kinabuhi
nga mahimayaon. Kinayamang gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Abong yawa nga atong pilgrim sponsor ang senior citizens sa Basak Pardo, Don Vicente Rama Memorial Elementary School Teachers and Parent Patron, Area 2 Chapels, Laguna Ulap, Kanaan Yati, San Isidro Bakjaper, Santonia Bakjaper, Sunshine Community, kuyog sa atong mga sponsor, Mr. and Mrs. Eric Sapulan Pangini, Alibiado Family and Lectors Ministry sa atong operatory. Magambong ito ang mga igsuon, ang ako inyong halat sa kapisyo dawaton sa Diyos sumahan makagahom sa tanan. Itugot o Ginoo ang kanunay nga pagkalipay pinaagi ng misteryo sa Paskos pagabanhaw sa iyong buktong anak ang aron ang way hunong nga buhat sa pagpunubos kanamo mahimo nga tinubdan sa among kalipay nga way katapusan uban kanimo kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo managa ninyo.
Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahandos nga tunay makagagahom sa tanan nga matarong gayud. Magmalipayon kami pagdahi kanimo sa tanang panahon. Labi na gayon ining mamayong panahon sa Pasko sa pagkabanhaw. Kano sa si Kristo gihalad nga sakripisyo sa Pahasko kay ang among karaang kalaot na tapos na. Usa ka kalibutan lagun o biyang gibag-o diha kang Kristo gitibok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod niuban sa kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw nagmaya ang tibok kalibutan. Ug sa mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa inyo sa imong himaya. Duyog sa wayhono nga pag-ahawit. Santos Lirigaw, Ginoo ang tuguran sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa. Aron mahimo ginalang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang ugalingon, may kuha siya upan. May pasalamat kanimo, may pikas ug mihatag ni ini. Ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao nga kung lawas nga itugian na lang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, may kuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini o Panginoon kamo nga tanang gikanini. Kay kini mo ang kalis sa kung dugo sa bago tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iulaalang kaninyo galang sa tanang mga tao. Aron na mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
aron paghandom sa pagpasakit kamatayon pagkabanhaw na Hesukristo, naghalad kami kanimo amahan pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay mo kami giisip ang ayan matubang malagad kanimo, himoa kami mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. O hinumdumi Ginoo ang imong simbahan tibok kalibutan, mga mahingpit kami diha sa gugma uban sa among Santo Papa Leo 14, Arsobispo Alberto, tanan mga obispo kaparian, tanan nag-alagad sa imong simbahan ug katulingban. Hinumdumi ang among maigsuon nga nangamatay na kinahanglan sa pagampo, hikalimtan sa pagampo, walay nagampo kanila, ilabi na sila among giapil ni Santos nga misa. Malaumon mabanhaw silang tanan ug ang tanang nangamatay sa imong gugmag kaluoy, dad-a sila pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himo kaming angayan makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria na ulay sa Dios. San Jose, Ababa, sa mga apostoles, mga santos, mga martir, nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanilang tanan na mo ikaw nga daygo naghimayaon, pinagi na Hesukristo, imong bugtong anak. Hinagi kaniya, uban kaniya, rihata niya, gihatag na kanimo magagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, tanaw dumugog himahaya, hangtod sa kahangtuhuran. Nanging ito sa mahanaw ito mga pulong itudlo sa atong manunuhubos. Amahanaw na anak sa mga langit, pagkaroon ng ibongan, muabot ka na mo ang hinong harian, matungan ang iyong pagkuhan. Minhisura marunong sa langit, ang kalam sa mata ng iharap ka na mo karong alahawan. Upasayluya kami sa unang masalat, mayroong maragama sa hayo kami sa mga nakasalanan na hamon. Sa mga kami kanimo Ginoo, mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw sa among panahon karon. Tinabangan si mungog magkaluoy, malikay kami kanunay sa sala, sa kahigayonan sa pagpakasala, malayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot nga malaumon pagbalik na Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang ginawian, ang gahumog ang himaya, ang tug sa kahagulan. Ginoong Hesukristo na kayong kasi mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa Ginoo among mga sala,
Kunili ang pagsalig sa imong simbahan, sa imong kabubuton, at agi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mamaakan ninyo. Ato ipakita at timaan sa panaginig sa unay, panagdait, manawta kaninyo. Peace be with you. Kini ang kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan ang atong Ginoong Kristo na pasakit na matayog na banhaw ang mayong magbalantay bulahan ang gidapit sa bangkete sa Ginoo. Ang lawas ni Kristo
Mangampu kita. Humayong nagbabantay patalinhugi ang among pagampo ni imong panon. O ipahimutang diha sa sipsibanan nga way katapusan. Kaming mga karnero nga mong gitubos pinagi sa bililong dugo sa imong butong anak. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Palingog manglingkod alang sa pasalamat o pahibalo. Aduna gihapon kitay second collection karon alang sa tuang church project. Special thanks to Honorable John Tumulak and Barangay Basak Pardo BPS O1 Beeper, Mr. and Mrs. Benjamin Ardenisa, Warden sa Printing Services, sa atong altar decoration sponsors, Engineer and Mrs. Narcel Acorda, Mr. Jasper Maglasang and family, with Area 2 chapels from Laguna, Ulap, Canaan, Yati, San Isidro, Bacjaper, Santo Niño, Bacjaper, and Sunshine Valley. Sa atong mga pilgrims, senior citizens sa Basak Pardo, Don Vicente Rama Memorial Elementary School, teachers and parent patrol with Area 2 chapels, Laguna, Ulap, Canaan, Yati, San Isidro, Bacjaper, Santo Niño Community, Santo Niño, Bacjaper, and Sunshine Valley. Sa ato ang liturgical servers, sa atong choir, ang World Apostolate of Fatima, sa atong mga lectors and cantor of the psalm, sa atong mga gift bearers, sa atong asherites, sa atong liturgical arts and environment ministry, digital communications ministry, ministry of altar servers, ug sa atong extra ministers of Holy Communion.
Kaninyong tanan nga mitambong sa atong ikaduhang adlaw nga misa nobina, daghan usab kayong salamat ug sa ato ang mas presider nga nagpahinumdom kanato nga naghisgot ug nagpahinumdom kanato ang atong Ginoo nga siya ang maayong magbalantay. Gusto siya nga ang pagbantay sa usag-usa aduna tay katungod ug katungdanan sa matag usa kanato nga atong gibantayan sugod sa tagsa-tagsa kapamilya, sa mga pundok, organisasyon sa simbahan, sa mga tapok-tapok sa gobyerno, bisan unsang grupo o pundok nga mag-alagaray, mag-atimanay ug manalipod ug magbantayay ang usag-usa alang sa kayuhan sa matag usa. Ang ato ang Parish Priest, Reverend Father Promencio Mahusay. Dagan nato masipang pasalamat. Pahinumdum ang ato ang second collection ni Antong Abril 19 niabot kini og 7,082 and 30 centavos. Sa matag adlaw hangtod sa Mayo 2 ang ato ang rosaryo pagkahimuon sa alas 5 sa hapon ug ato ang nobina misa sa alas 6 sa gabi agi pangandam alang sa artistahan sa atong mga patron San Roque ug San Vicente Ferrer ug ang pagkakaplag sa krus. Sa Mayo 3 na atong kapistahan ang ato ang Pontifical Mass pagkasaulugon sa alas 9:30 sa buntag. Akong Osbon sa Mayo 3 ang ato ang Pontifical Mass pagkasaulugon sa alas 9:30 sa buntag. Ug ang mo-preside niya atong kalahorong Arsobispo sa Sugbo, Most Reverend Alberto Oy Didi. Sa Mayo 16, Sabado, alauna hangtod sa alas 4 sa hapon ang ato ang General Assembly. Giawhag ang tanang officers from President down to Westi sa tanang mga chapels, mandated organizations and ministries, area coordinators o PPC Execom sa pagtambong. Ugma sa atong ikatulong adlaw nga nobina misa, ang atong pilgrims magikan sa Holy Cross Parish Women's Children's Protection Office, Child Right Advocates Volunteers, Parish Catechist, Couples for Christ with Area 3 Chapels, Baskio, Kalikasa, Bayanihan Village, Kawayan, Obka Prater, and Obka Tres. Atong choir ugma, ang Rock of Age. Atong mas sponsor, Lay Adorers of the Crucified Jesus Community, Mr. and Mrs. June Alerta. Ato ang mas presider, ugma, si Reverend Father Eduardo Bintik, ang Episcopal Vicar sa Distrito. Ang nakalimot ko, ato sa daing pasalamatan ang ato ang mas sponsor karong adlaw, Mr. and Mrs. Eric Sakul, Aliviado Family ug ang Lectors Ministry. Tagaan nato silang masipang pakpak pasalamat. Ning bahina atong pasilunggan ang ato ang mga patron mo singgita. Viva Señor San Roque! Viva Señor San Vicente! Panindog alang sa pagampo nga ito kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, panalipin kami sa gubat. Mahimo ka nga mong taming batok sa mga dantanog gitag sa yawa. Napuso ng tasya sa Ginoo, nangamoyo kami o prinsipi sa nalitong hugpong pinaga sa Diyos ng gahom. Itambong sa impyerno sa tanas o tanang datang espiritu, naglibot-libot sa yuta, nangita sa kapilihan sa mga kalag. Magharing ka si Kristo sa amang kasing-kasing, sa amang kabanayan, o sa dapit sa kalibutan, karon naghangtod sa kahangturan. Ang Ginoo maama kaninyo. Manalangin kaninyong makagagahom nga Diyos, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Alada misa na natugog makadina ni Kristo. Akong giawag ang ato ang mas sponsor, pilgrims o mga liturgical service para documentation. Palihog lang dool diri sa ato pangan. Sponsor, Mr. and Mrs. Eric Sakul, Aliviado Family and Lectors Ministry, palihog sa tubangan for
documentation. Human sa mas sponsor, mosunod ang pilgrims. So atong pilgrims, after mo sa mas sponsor.